Hello, maingod to. Welcome to my vlog with Engineer Dio Lugo and Rings. Update na sa pag-install sa wiring aning balay ni Ma'am Chichi Malabusa. Itong sorbihon diri sa sulod. Itong interbihon si Boss Ruli. Aning pag linyada niya sa unsa gani mo ni ang panel board Wala sa mga PVC pipe. mo ni ang pinakamin di ba sagad ditong dito sa likod sa kuan CR CR sa main door pero kanila diri gini butang kaning unsa man ning kini sa boss unsa man siyang isubay diri Wala na yung mga piping. lagi para Wala na yung mga piping niya. Bari Mayag yung gamiton diha para sa unsa nga electrical layout sa flooring. Kinahanglan mo gamit dito PVC pipes. mo ni kato daing kuan unsa gito tawag katong murag hose multiplex. Delikado man tong multiplex, so matamak-tamak ka, malumping, dili na. Mo pud gamiton diri sa taas. Amo din ang nadi sa kisami ay. Nakasulod ang iyang pati alambre. Dili na butangan na ni wire siya boss, butangan na wire. Butangan na siya wire. Butangan to si wire sunod. Pero ang una na layout yun siya na kuha na bago mo flooringan. Importante ni nga unsa to dili mabutlangan og Dili siya balas. masuksukan o balas. Kanya Inig mapluringan na ni dili na ni siya lisod ikabit. dili sila sa dikabit kay butangan man sa alambre. Mm. Ang alambre ani solid man nga masuksok basta wala lay kabala. Mo ni sa kwarto diri. At Og dito sa pikas mo ra gyapon ni sang pormahan. gyapon ning ikan diri sa mga kwarto. Mo ni tanan ang source lagi unsay pangalan ana nga brand unsay Ang panel board na siya nga real type. real type na siya. Miniature ang iyang Pila ka breaker ang kayahon ana boss? kuha na siya ang iyang branches ana napulo. Napulo o niya. Pulo Iyang main duha kuha ng 12. Gamit yun ang napulo or Gamit walo ang lang? sub. Mao ba? Adto daw ta sa kuan boss. Master bedroom sa tirada din. Dire sa takad. Dire pa man ka nagsulod ron. Sige. Kinahanglan din ang atong gamiton para dili problema ini sok-sok ng wire. Mga PVC pipes nga baga wala siya ingon nga kung maghawb man gali magbending dili siya kunot-kunot dili siya lupyak-lupyak para dili mo sangit ang alambre o wire. Ini plaster. Bastado gid siya kayo niya. Siya bikil para sok-sok nimo og wire dili siya Plaster. Ang sa atop na pud ani boss, ang sa kisame ani unsa man po'y tirada. sa kisame ani ganito na pa ni homerun ani PVC gyapon Kani mo na ning ni installer ani, kompleto na pud ni. Kana siya. homerun ani para ano safety and quality. Kaya ready naman ni siya sa flooring, di ba? Nasa quality, nasa safety. Kaya safety lang siya kay PVC pipe man, di man siya og di man siya mahadlok ka masamad sa mga paring kay PVC pipe man. Wala tong multiplex na masamad tong multiplex na bina sa mga wall angle. Mas guwapo din sa multiplex ning Mas maayo PVC? ang PVC pipe sa unsa klase kuan sa kisame maayo ang PVC pipe kay kung naana si baba dili mo ma-determine na ilaga dagan yung mangit-kit ba yan ang ilaga kita niya ang PVC pipe dili kay tanto nga gara sa multiplex nga umok siya iton. Pila na pud ka katuig sukar ka nag-electrician na sa mga balay boss. Para siguro kung pintahon mo mga architect na 30 anyos na kay 1991 man mo rin sugod na ni. Saan to pa kompleto na ni, halos kompleto na ni dito sa main bedroom. Ang katapusan ng electrical layout na to ang master bedroom. Sugod ka rin sa mga dagdag kwarto panulo ulit master bedroom. Nya ang kaning diri sa dito sa main katong diri sa purtahan ilubong na ang wire din sa flooring. Oh, Aw dito sa sa
poste ba? living room, dining, mana ning layout. Li ang main ani dito sa gawas ilubong ni siya o sa taas. Nani nag-agay dito sa isang hanggang sa bumbong, pagawas na dito sa tuwan. Pagawas ko sa kadulong sa Katong sa poste. Mo ni na diri sa pikas, dili ni mao. Ah, kini. Kung makita na to, butang ko o kanang design na full box. Ah, mo ni. Oh. Ah, mo ni purpose na. Bahala og masiradan tong kisame, at least ang iyahang wire nakaabot na diri. Gikan dito sa may panel board. Bahala nagmaulahi ning padulong sa pintador, at least nga ang wire na dinhi. Mo na gid para maabang, abang na tanan. Sarado ng kisame. Wala na kulba ka ang wire na diya. Ah. So mo din ni. Design po. Mas dali ra dito sa Kisame. Kinahanglan mari din na. Wala isirat ang kisame. So pwede na mag-flooring ugma ni. Pwede na mag-flooring. Ah, kay kompleto naman eh. Anong naman ipaingon sa gawas, boss? Mo ni paingon sa aircon. Sabi kay nagpadugang man sila kaplit sa gawas. So ingon na niya ang sistema sa yang electrical line out. Piping yung tanan. PVC pipe yun para iwas sa kanang Sa imong na-experience pipe ang kuan jud. Ingon ani jud ang klase compare sa Molflex. Dali mo ito na lumpin kung multi. Tama no. Dali na dili masudlan tayo magwaya. Sok-sok ni mo kalamri. Bisan alambre lang magdisok ka kasulod o malupyak to. So walahi man nimo butang og wire at least nga dili ka mapulbahan, dili ka problema. mga pila ka adlaw tiradan mo ni semana gini og na street pa. Simana gini siya. Simana gini. So mas dali na lang ang sa Kisame ani. Mas dali na lang siya. Kontra ning sa dire. So sige boss, salamat kay boss. Sa pa yan. Okay, mao to ang explanation sa atong electrician diri nga dugay na pud ay almost 30 years na si Boss Rolly. Okay, salamat.